Hi guys, welcome back again to my YouTube channel. And guess what guys, it's my 2 days here and 2 days since kagahapon karon. Duha na nako kaadlaw din he. So fresh na si Ox, nakaligo na ko. Always wear your mask ay delikado. Then wala na ko na video nagmap ko nanilhit. So stay tuned mo ha sa mga uban pang akong videos. So, guys, I'm back. So, giabot na atong pamahaw, no? At ang atong pamahaw is kuan. I'm not sure of kuan siya. Kadali lang. Basta sa akong camera. Okay. Di ko sure og kanang unsalan ni. Ako pang lantawon. 1, 2, 3, taran! Ay! Kuan, ham. Ham siya, ham. Tanggalon siya na to. Kung kaon siya po kay, anang lang ta magkuan, mag-inom og vitamins. Ham day siya, ham. 2 ka buok. Kaon ta kaon. Naligo ko kayo kay sakit ako nito bisida. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Update lang tayo guys, pang-anim na araw ko na dito ngayon. 6 days na ako dere, then 7 nights. Kaya giabot man ko din ni og Martes sa gabi. So, man akong kaligo, fresh na inyong mananay. Kaligo na gyud. Timing kayo kay nawala ang tubig. Nakaligo pag ko. So, nara ko diri sa kwarto. Sa isolation room room 12. Wala pa giabot ang pamahaw, so mag-wait ka. Mag-update ko niya unsay ang mga hitabo diri. Hi guys! Update. Pito na ko kaadlaw dire. Mag-unsa na lang ko din hino. Pito na ko kaadlaw wa pay resulta. Ginoo ko Lord. Feel good ko. Bago para ba kong magligo. So, maghulat lang ta sa result no. Magpaabot lang ta kay saon ta man gyud nga. Dili ra man kay ako may gi-swab daghan man ni. So, kuan ta hatag lang tag kuan pasensya gamay. Makagawas ra lagi ta dire. Maura to og salamat. Hey guys. Medyo ngaya ka na. Welcome back sa akong channel. Wala pa dahil gigawas akong result. Then, ako din sa kwarto, medyo nadumduman ako akong mama. Sakit. Medyo siya sakit. Hindi akong gibati. Well, nagulat magugo sa result. Ang tundron, wala pa magugo tawagi. Hindi ko gusto mahilak yun. Kayo manan akong hilak. Pero, iligan ako mapugan akong luha. Dili mahilak kay sumat karon sa pagkamatay. Gusto lang na ako ikuan. Gusto lang na ako i-record. Diyan na nga po. Diyan update na ako diri. Until now, wala pagyapon. Namin na kayo mugawas. Kain tayo guys. Gulay yung namin. Ulam.
Nitipid ko yung kanin kasi ang oras ngayon alas 4 pa, baka mamayang alas 8 gugutumin ako. Maaga kasi yung maghahatid ng pagkain. Hi guys, it's me again. Pang 8 araw ko na dito. Hirap na ako, gusto ko nang umuwi. Miss na miss ko na yung anak ko at saka yung mama ko. Pero wala akong magawa, wala pa rin akong resulta. Hintay-hintay lang. So, yung routine ko dito, kain, higa, kain, higa. Punta doon sa sa front ng gym. Pero, balik agad dito. Parang ganun lang. Sobrang hirap. Guys, hello. Human ako kaligo. Ikakuan na ako diri karon guys. Ika 9. Siyam kaadlaw na ko din. Ang result, unom na kaadlaw, wala pa gyapon. Ginoo ko. Stress ko. So, naman ako kaligo. Kaya naligo kong sayo. Inantag ko andan. Gatas. Tagligo. So, mag-update lang taon silang hitabo, no? Guys. Adto ko sa gawas. Nag-idala ko coffee. So, adto ko sa gawas kay Yang! Mga pita! Tiyang! Tara akong kape. Agad yatay. Adto ko sa gawas. So, mauni ang gawas. Mauni. Diba? Kami lang dere, social distancing. And cheers to my milk. Balik na sa room 12. Room 12, sulod sa room 12. Hey you! Charang! There's my room! Kung karon na po mag-video ko. Sudan ako karon kay mo gyapon. Sani? Guys, napulo na ko kaadlaw diri no. Nagawas ko kay human ako gligo, human ako pamahaw. Ika napulo na ko karon og isa ka semana akong swab test, wa pay resulta yata. So, nakoy gihapitan no. Hali Riji, na akong mga friend mag-TikTok na ko no me, mato mi sa gawas. So, nanapoy giabot no. Nanapoy bagong giabot nga patient. So, manggawas ta og gamay ran tawo sa gawas. So, nariduha ka bata sig sunod-sunod. Kay magig-TikTok sila nako. So, dili rami maani siya ang isolation. Gym sa El Salvador. Guys, welcome back to my YouTube channel. And as you can see, nakaligo na ko no. Kuan ako dire 12 days pero until now wala ko resulta. Kung resulta akong swab test, so
Diri sa ta maglingkod-lingkod, maglantaw-lantaw sa mga palibot sa oh. Kita man na to, no? So, maglingkod-lingkod lang sa ko diri. Mag-update ra ko niya og sa mga nangahitabo. Unta karon ko gawas Lord, karon ang ko pagawas sa akin. Ako ra gihulatan sa akong ginikanan ay sa akong mama. So, tune in lang mo ha.